Mayong hapon ug salamat sa pagsunod Cebu kitibukang Central Visayas. Maupay nagulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon usab sa atong mga kapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Kapolisan sa Dakmen Salisay may kopya na sa CCTV sa pag-ambush patay kang Lagtang Barangay Councilor Art Stephen Bass niadtong Hulyo 20 sa may South Road Properties. Ang nagkuha nga kopya gikan sa usa ka bus nga nahagi sa crime scene ato sa pagpamusil apan ang gingong gunman sa krimen wa makuhai sa kamera. Samtang may laing kuha usab sa CCTV nga haduol ra sa crime scene apan di usab maklaro kung gipusil ba sa suspetsado ang biktima. Siluan ni Rondina sa report. Sa kuha sa CCTV, sulod sa usa sa mga unit sa Maybus, makita nga nangoryoso ang mga pasahero. Human mabantayi ang nangagi mga tao daplin sa karsada sa Kansohong Talisay nga nagkaguliyang og nagdinaganay. Kuha ang maong footage niadtong Hulyo 20 sa alas 8:16 sa buntag. Apan wa makuhai sa kamera ang giingong gunman sa pag-ambush patay kang Lagtang Barangay Councilor Art Stephen Bass. Samtang sa kuha sa CCTV sa usa ka gasoline station nga nahimutang pipila lang katikang gikan sa crime scene, makita ang gituoang gunman nga mikanaog sa motorsiklo ug misusi sa sakyanan nga gimaneho sa nakalas nga konsehal. Tungod sa distansya sa kamera, dili klaro kung gipusil pa ba sa suspitsado. Ang batanong konsehal, humaniya ablihi ang pultahan sa front seat. Sa maong CCTV usab, makita nga natabunan sa bus ang SUV nga gimaneho sa konsehal ug inanay kining miaginod tungod sa kahuot sa dagan sa trapiko. Binyon natin yung content but unfortunately wala tayong footage na na very clear ba na makita talaga yung mga suspects. Atol sa nahitabong pag-ambush, may mga mikatap nga hulagway sa social media sa gingong gunman. Apan ang kapulisan napakyas pagsubay sa naasoing saksi nga gingong pasahero sa bus. Giangkon mismo sa hepe sa Talisay City Police nga naglisod sila karon sa dagan sa investigasyon tungod kay way mga saksi nga mipatimaw. Si Talisay City Mayor Eduardo Gulia sa nahunang interview mimando sa Talisay City Police sa pagpalawompa sa investigasyon aron masulbad ang maong krimen. Wala nang yung family sa amin. Yung last na conversation namin is nag-request sila ng security sa libing in which na-provide naman tayo. And then after that, wala na tayo masyado pang sa kanila. Luan Merondina, Balitang Bisdak.